Gipakatag na ang mga personahe ug kapulisan nga magbantay sa seguridad sa barangay and sangguniang kabataan elections atol sa simultaneous multi-agency send-off ceremony nga gipahigayon sa police regional offices sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Ani ang report ni Argil Relator. Sobra 10,000 ka mga sakop sa security forces sa Davao Region ang ipang deploy sa mga barangay, partikular sa mga eskwelahan nga mahimong voting center alang sa barangay and SK elections 2023. Sobra 7,000 ang gikan sa PNP, sobra 3,000 ang gikan sa AFP ug 139 ang gikan sa Coast Guard. Lakip sab sa send-off ang asset sa matag buhatan. Kini agig pagpaniguro nga mahimong hapsay, malinawon ug malapuson ang lokal nga piniliay. Gawa sa security forces, sobra 22,000 sab ka mga personahe sa DepEd ang mag-serve isip sakop sa electoral board. It is our duty to safeguard these elections, ensuring that every citizen can exercise the right to vote without fear or intimidation. Your professionalism, impartiality, and commitment to upholding the rule of law form the very foundation of our electoral process. Full force sab ang mga personahe sa nagkadaiyang security forces sa General Santos City alang sa eleksyon. Ana sa kapin, 1,400 ka mga personahe ang gipakatag nga gikan sa General Santos City Police, Coast Guard District Southern Mindanao ug Jansan Task Force. Nagpaygayon sa blasting sa patrol cars o uban pang resources nga gamiton. Sa Sarangani Province, mukabat sa 1,184 ka mga police personnel sa Sarangani PNP ang gideploy. Lakip na din ha ang ubang law enforcement agency sa probinsya. Sumala sa PRO 12, kapin 7,400 ka mga police personnel gikan sa maong police regional office ang giugment sa kadaiyang probinsya sa Rehiyon 12. Lahat din ng mga places of convergence, meron din paglalagyan pa rin po natin yan, lalong-lalo na sa time na magboto na talaga. Kasi for sure, madami pong mga tao ang lalabas. Meron pa tayong mga force multiplier, mga barangay tanod, pwede natin silang itap para makasama natin. Ito po'y nagpapahiwatig na we are 100% prepared for this barangay and SK elections this coming October 30. Sa Zamboanga City, andam na ang 681 ka mga personahe sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines ug Philippine Coast Guard. Lakip ang mga magtutudlo ug electoral board members nga magbantay sa eleksyon sa Zamboanga Peninsula. Taliwala sa mga giingong dunay mga magtutudlo nga mi back out tungod matud pa sa kahadlok. Gisiguro sa DepEd Zamboanga nga andam ang ilang mga magtutudlo nga mag-alagad sa eleksyon. We are very much sure na safe naman natin mga teachers who will be manning the election. Teachers are very much ready. Majority of the present in the regional levels, sasali tayo doon. Kompleto tayo sa manpower. Giawag sa COMELEC ang security forces nga siguruhon ang hapsay nga eleksyon. Dapat walang buhay na mawala because of an elections. The men and women of the PNP, EFP, and Coast Guard and the DepEd are fully equipped and fully trained to do the task. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.